O ang magpatuli, sod. Ayaw lang ni Dong, di lang nato may gamiton. Ay, unsa atong gamiton kon? Di na lang ni nato gamiton Dong. Ato na ng paak-paakon. Ayaw ko. Mauni akong gamiton. Patuli mo dong. Tanawa ko na ko dong. Darakol. Papatay yung Junjuna dong. Matay ka na. Imuha dong. Tanawa ko na ko imuha dong. Ay man dong. Ay man. Sana all. Lami ado. Okay, Darakol. Okay kayo dong. Dala na na. Ondong balik ra ko dayon. Sige, sundang be. Kinsa dito? Anong kailangan kong gawin? Start. Ay, di lang nato ni paak-paak. Start. Gigaw, gigaw. Ay, unsa atong gamiton kon?